World Peace, offered by Rivera family. Prayers for the restoration of good health of Elizabeth, Amy for all the health issues, safety and good health, health of Evelyn, my brothers and sisters, nephews and nieces, grandchildren, senior employees, friends, resident of Quintanar Compound, offered by Evelyn Tradio. Protection of my whole family, offered by Emily Lastimosa. Complete healing of Francisco Pacundo, Elizabeth Delia Jacinto, Ronald Alex Laarni, Mela Dylan Sangoyo, Evangeline Susana, Susan Hope, and all the sick suffering in the hospitals and their home. Good health for all the members of my family. Ray Marie Esther, Lester Luis, Luis Adler, Rizal Ann, Raven John, Ethan nieces and nephews. Deliverance from bad debts, offered by Delia Dayday. For complete healing of Epifanio, a restoration of health concerns of Deo, offered by Deo Adaptante. Health restoration of Delia, John Trad, Elizabeth Hassel, Efren Irene Lerma, Hezekiah Warleto, Bibiana P. Adolf, Aida, Dong Efren, Raymond Anbon for bone marrow transplant, Rafael Sr., safety and good health, protection of my family, brothers, sisters, sa inyo employee, sa inyo elementary batch 1967, ANS batch 1971, and respective concerns of Ed Bryan, Ed Orion, Laina, Yumi, Kobe, Candy, Kian, and Marian. Cover us, Lord, with your mantle of protection from earthquakes, typhoon, prayer to end the Middle East war, USC, Israel, and Iran, offered by Marian Kaimi and family. For the good health of Hansun Yu and Elizabeth Lim, offered by Gamotan family. For the eternal repose for the following souls, for the souls of Natividad, Victor Ines Crilia Crispino, Adoration and Eutychia, offered by Eduardo Martinez and family. For the souls of Antonio Cristita Alberto Sr., Aurelio Virginia Sepereño Sr., Patricia Felix Sr., Leonoro, Alfonso Pilisa Ernesto Samson, Elisa and Iman Lyle, offered by Ronaldo and Bibin Biagan and family. For the souls of Elaine Grege Elpidio Jr., offered by Inyang Amaka. For the souls of Patria Merlinio, Francisco Rogelio Margarita, offered by Kakar Cornijo. For the souls of Binaventura Restituta Miguel Pahalia Jose, offered by Siperina Pahalia. For the souls of Nicanor Sr. and Jr., Anisita Elena, Nanette Leonidas, Ramon Eliseo Sr., and Amado, offered by Ili and Los Calacas Capalia. For the souls of Maximo Serocam Caballas, Enaria Eusebio Ambrosio, Victoria Encarnacion, Antonio Pasiana, Juan Monica, Moises Samian, Felicissimo Patricia, Laurencia, and Adora, offered by Winifreda Baby Caballas and children. For the souls of Alfonso Sr., Theodora Ima Alfonso Jr., Marisa Jolius P. Merna, Leonisa Romeo, Alfredo Mena Meleton Vivencia, Bernardo and Darwin, offered by Sarmiento and Potot family. For the souls of Pedro Epipania, Danilo Pedrito, Tomasito Jeveta Vicente, Petronila Nestor, Norma Liliusta Damiana, Randy and Helen, offered by Potot and Sarmiento family. For the souls of Los Gelda, Los Minda, Cristina, Teopista, Simeon, Susana, Jose, Serbanda, offered by Gomez family. For the souls of Jesus Dominador Sr. and Jr., Bernardo Conrada Paulino, Francisca Julia Marshall and Marcela, offered by Rivera family.
For the souls of Maxima, Nelo, Luz, Pedro, Arlinda, Cristina, Monina, Cleto, Alben, Evelyn, Pedro, Generoso, Baimita, and Saint Linicita, Baimita, offered by Dison family. For the souls of Rafael Coronel Sr., offered by wife, Rose, and children. For the souls of Urbano Sr., Rose Amparo Edgardo, Nanit Grace Basilio, Fortunata Francisco, Purificacion, Anastasio Romana, offered by Evelyn Tradio. For the souls of Alejandra Abondias, Cynthia Felicidad Guillerma, Sean Julius, Milani Leonardo, Marshall Mateo Jr., Leonardo Crisante and Alexander Jesus, offered by Imali Lastimosa. For the souls of Valentina, Cirilo, Violeta, Lorna, Amilita, Den Evans, Basilio, Leonora, Eliodora, Filomena, Teresita, Victor, Pedro, Rizalina, Wilfredo, Benjamin, Luciana, Francisco, Marlin, Eupimio, Tanyeng, Matilde, Ben, Maria, Terso, Redita, Ernesto, Marcelina, Juanito, Concordio, Edita, Amparo, Pablo, Sergio, Adoracion, Azucena, Edgardo, Nanette, Urbano Sr., Rosa, Vinet, Awalberto, offered by Delia Dayday. For the souls of Carmen, Evangeline, Benz Michael, Liliusa, Josepina, Rodolfo, Telma, Roberta, Glicerio, Floro, Jose, Glenda, Celestino, Mercedes, Rafaela, and the souls of Don Serios Minia Bats, 1988, offered by Dio Adaptante. For the souls of Edgardo, Rosa, David, Grace, Nanette, Urbano Sr., Amparo, Basilio, Matilde, Fortunato, Marcelina, Valentina, Anastasio, Romana, Lauren, Violeta, Amelita, Benjamin, Felipe, Pastora, Edwina, Pedro, Rizalina, Ben, Gloria, Francisco, Purificacion, Ima, Nello, Hill, Rose, Melanie, Cynthia, Den Evans, Muhammad Eric, Rap, Marion P. Rolian, Yolanda, Alan, Lucrecia, Nick, Leone, Wilfredo, Mariano, Ruben, Benjamin, Marcelina, Danilo, and Elwin, and all departed souls of Isainio Elementary Batch 1967, ANS Batch 1971, all Isainio faculty and personnel, Humphrey, Isabelita, Maria, Terso, Ernesto, and Rodit, offered by Marian Caimi and family. For the souls of Miguel Jr., Agustin Visitacion, Bibelina, Eduardo, Bibi Boy, Miguel Sr., Prisca, Elma, Esterlino, Empler, Marieto, offered by Inday Indoma and children. For the souls of Filipa Aratan, offered by Racania family. For the souls of Eutychio, Senior, Convincita, Shurel, Cleope, Christina, offered by Gamotan family. For the souls of Harold Batidor on his first date year anniversary, offered by T.C. Batidor. For the souls of Isabel Odolfo, birth anniversary, offered by Cecilia Pangilinan. For the souls of Tikla Bangot, Teopelo, death anniversary, offered by Chona and Alex Istalani. For all souls in purgatory, especially the forgotten ones, offered by Rinaldo and Bibin Biagan and family, Inyang Amaka and Winifrida Bibi Caballes and children, Severina Pahalia and Sarmiento and Potot family, and Sarmiento family, Gomez family, Rivera family, Evelyn Tradyup and family, Emma Lastimosa, Delia Dayday and Dio Adaptante, Marian Caimi and family, Inday Indoma and children, Chona and Alex Istalani. Additional intention, Thanksgiving Mass to God the Father and Mama Mary for all the blessings and blessings and trials received. Please be with me, with my family, Lord, to guide, bless, and protect us from evil spirits and evil people. Praying for the safe trip to Katmon and back, praying
praying for healing and physical and spiritual of Arthur Jr., Adrian, and Michaela, and for the souls of Arthur, Dennis, Prisca, Anastasio, Cleotelde, Norberto, Christopher, Han, Rebecca, Felix, Bel, Romel, Balbina, Lucas, Fortunata, Luis, Petronela, Severo, Simplicia, Pedro, Romualdo, Romolo, and Rocky, Concordio, Ernesto, Mikmik, Charito, Edwina, Edna, Merlin, Ninit, and all souls in purgatory, especially those who need your mercy, offered by Maripel Dorano, and for the souls of Mary Glenn Pagyo, offered by Mary Joy Pagyo and family. Horatio Imperata for peace with the Imperator alang sa kalinaw ug pagkayo sa uban sa mga kabos. Sa ngalan sa Mahanog Sanak ug sa Espiritu Santo. Amen. Langit nung Amahan, nagbuhat sa tanan ug tuburan sa tanang grasya. Midawal kami kanimo ning panahon sa kalisdanan ug panginahanglan. Samtang ang kalibutan nagatubang sa gugubat, kagubot ug pagsaka sa presyo sa lana. Among gibati ang bugat nga epekto nining among inadlaw-adlaw nga kinabuhi, ilabi na sa mga kabos ug huyang. Hatagi dakong pailob ang nag-antos, aron makalahutay sila sa ilang mga kalisdanan, uban sa paglaom, dasiga pagkamanggihatagon, ang naa sa mayong kahimtang, aron ipaambit nila ang ilang mga panalangin, uban ang kaluoy. Hatagig kaalam ang mga pangulos sa mga nasod, aron piliun nila ang kalinaw, imbis gubat, pakigdayalog ko, imbis kapintas, ug ang kayuhan sa tanan, imbis kaugalingong interes. Tudoy kami nga mahimong matinud-an nung tig-atiman sa imong kabuhatan. Gamiton namo ang mga gasa sa kabtangan, nga maalamon, nga likayan namo ang pag-usik, ug mga mag-atiman kami sa usag-usa, uban ang gugma o kahiusaan. Ligunang among pagtuo sa imong gugma o kaluoy, aron bisan sa panahon sa krisis, musalig kami, dili mo biyaan ang imong katawhan. Hinaot nga ang Santo Niño, magiya og manalipod kanamo, ug hinaot nga si Maria Birhen sa Guadalupe, magampo alang kanamo, aron maghari ang kalinaw, ug magpabilin ang paglaom sa katawhan. Gipangayo na mo kini pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Himayas sa Mahanog sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon ug gihapon hangtod sa kahangturan. Amen. Prayer for the pagampo alang sa proseso sa kanonisasyon sa alagad sa Dios Arsobispo Teopelo Camomot. Makagagahom og kanunay nga buhing Dios, ang imong grasya ug gugma alang kanimo. Mao naghimo sa imong alagad Teopelo Camomot sa paghalat sa iyang kinabuhi diha sa pag-alagad kanimo. Isip pari ug obispo, usa ka kinabuhi sa pagdumili sa kaugalingon, makanunayon sa pagampo, manggihatagon sa gugma alang sa kabos o sa mga nanginahanglan. Itugot nga ngiyong mga hiyas, maghatag sa tanan o makanunayong panigingnan, o makita sa simbahan, nga angay siyang ibayaw sa kanungganan sa mga altar, isip timaan sa imong kaayo, alang sa pagpasidungog ninimong alagad. Mapabsanon kami ng aliyo po kanimo, ngay mangitugot ka namo kining among gipangayo, ibungat ang inyong pangayoon. Sa ngalan ni Jesucristo nga mong Ginoo imong anak nga buhi ug hari, uban kanimo diha sa kayo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Amahan namo na sa langit, pagdaygon ng imong ngalan, mabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, pasayloa kami sa among mga sala, maingon nagapasaylo kami sa nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay. Hinunualo sa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo na kanimo,
Bulahan ka sa nga babaeng nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iyampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa may kamatay. Amen. Himaya sa mahanog sa anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, hangtod sa kahangturan. Amen. Palihog mangluhod, Regina Chili, sa ngalan sa mahanog sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Queen of Heaven, rejoice. Alleluia. For he whom you did bury to bear, Alleluia, has risen as he said. Alleluia. Pray for us to God. Alleluia. Rejoice and be glad, O Virgin Mary. Alleluia. For the Lord is truly risen. Alleluia. Let us pray. O God, you give joy to the world through the resurrection of your Son, our Lord Jesus Christ. Grant, we beseech you, that through the intercession of the Virgin Mary, his mother, we may obtain the joys of everlasting life through the same Christ our Lord. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, as it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. In the name of the Father, of the Son, of the Holy Spirit. Amen. Good morning.
nagtutog kanato sa hustong dalan adlong tanan. Himaya awit sa himaya, himaya sa amahan. Himaya awit sa himaya, himaya sa amahan. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanino. Mga igsuon, karong adlaw ato ang gisaulog ang paghandom o kapistahan ni San Jose isip mamumuo. Daghan sa nig titles si San Jose. Pwede siyang husband of Mary, pwede sad o stepfather of Jesus, or patriarch. Karon diya sa to ang pagpista, itong itawag siya og the worker, mamumuo. Aron mahimo kitang angayan pagsaulog ni Santos nga misa sa pagpamalandong usab sa kahalangdon og dignidad sa pagpanarbaho, maghinulsolo na kita sa itong mga sala, pangayoon na to sa Dios yang dakong kaluoy og pasaylo. Kitang tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan, o kaninyo mga igsuon nga kalapas ako dako iyamot, sa unahuna sa pulong sa buhat, sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton, kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunay ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, o kaninyo mga igsuon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, pasayloon ang atong mga sala, dadonon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Magampo kita. O Dios, magbubuhat sa tanang mga butang, mipakanaog ka sa balaod nga kinahanglan magbuhat gayud ang tao. Itugot nga maluluyon nga mahingpit ang tanamo pinaagi sa panikingnan o panglaban ni San Jose. Ang mga buhat nga imong gisugo o madangat namo ang mga kanti nga imong gisaad. Kini among ipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo, gikan sa basahon sa Henesis. Unya miingon ang Dios, buhato nato ang tao sama sa atong dagway. Siya maoy magbuot sa mga isda, sa mga langgam, sa mga kahayupan, ug sa tanang mga ihalas nga mananap. Busa gibuhat sa Dios ang tao, lalaki ug babayi, sama sa iyang dagway, ug gipahanalanginan niya sila. Miingon ang Dios, panganak kamugdaghan aron malukop ang kalibutan sa inyong mga liwat, ug sila'y magbuot niini. Kamoy magbuot sa mga isda, ug sa mga langgam, ug sa tanang ihalas nga mananap. Unya, miingon ang Dios, gihatag ko kaninyo ang tanang matang sa tanom, nga may binhi ug ang tanang bunga sa kahoy, aron inyong kanon. Gihatag ko usab sa tanang ihalas nga mga mananap, ug sa kalanggaman ang mga tanom nga lunhaw, aron ilang kanon. Ug nahimo kini. Nakita sa Dios nga maayo ang tanan nga iyang nabuhat, ug nalipay gayud siya. Milabay na usab ang kagabhion, ug miabot ang kabuntagon, ug kadto mao ang ikaunom kaadlaw. Nahuman pagbuhat ang langit ug ang yuta, ug ang tanang butang nga anaa niini.
Sa ikapitong adlaw, nahuman sa Dios ang tanan niyang gibuhat ug mipahulay siya. Gipanalanginan sa Dios ang ikapitong adlaw ug gibalaan niya kini kay sa maong adlaw natapos niya ang iyang gipamuhat ug mipahulay siya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Responsoryo. Ginoo, palampusa ang buhat sa among mga kamot. Ginoo, palampusa ang buhat sa among mga kamot. Sa wala pa himugso ang kabukiran, ug ang yuta, ug ang kalibutan, wala pa ianak. Sukad sa kahangturan, hangtod sa kahangturan, ikaw mauna ang Dios. Ginoo, palampusa ang buhat sa among mga kamot. Gipabalik mo ang tao ngadto sa abog, nagaingon ka, balik, o mga anak sa mga tao, kay ang usa ka libo ka tuig, diha sa imong atubangan, ingon og kagahapon lamang, karon nga kadto milabay na, o ingon sa usa ka pagbantay sa gabii. Ginoo, palampusa ang buhat sa among mga kamot. Tuloy kami sa matarong nga pag-isip sa among mga adlaw, aron makakabot kami og kaalam o sa kasing-kasing. Balik na, o Ginoo, kanus apa, kaluyi ang imong mga sulugoon. Ginoo, palampusa ang buhat sa among mga kamot. Puna kami pagkabuntag sa imong kaluoy, aron mo singgit kami, tungod sa kalipay o kasadya sa tanan, namong mga adlaw. Makita unta ang imong buhat sa imong mga sulugoon, og ang imong himaya sa imong mga anak. Ginoo, palampusa ang buhat sa among mga kamot. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manusab kanimo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaw ikaw, O Ginoo. Unya mipauli si Jesus sa lungsod nga iyang gipuy-an. Nagtudlo siya dito sa ilang sinagoga og natingala ang nakadungog kaniya. Diin man kuhaa niya kining kinaadmana, nangutana sila. Og unsa may kasulti nato bahin sa mga milagro? Dili ba siya man ang anak sa panday? Dili ba si Maria man ang iyang inahan o ang iyang mga igsoon sila si Santiago, si Jose, si Simon o si Judas? Dili ba ani aman magpuyo dinhi ang tanan niyang mga igsoong babayi? Diin man niya kuhaa kining tanan. Tungod niini gisalikway nila siya og miingon si Jesus kanila. Ang usa ka propeta tinahod bisan diin gawas sa lungsod nga iyang gipuy-an og sa iyang kaugalingong panimalay. Busa wala siya mohimog milagro dito kay wala man sila'y pagtuo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Ato na dungog sa to Ebanghelyo, mipauli si Jesus sa iyang kaugalingong lungsod o wala siya makahimog milagro dito kay ang mga tao wala may pagtuo o pagsalig kaniya.
Kaila naunta sila pero wala sila mosalig sa Ginoo. Naipanultihon sa in English nga nag-ingon, familiarity bridges contempt. Ang sobrang pagkaila maghatod ngadto sa pagka wala nay pagtahod. May tabo ni diya usahay kanato. No, pareha ng bag-o pa kani mo nagkaila, magkinto gyud kaniya kay hadlo ka nga mapasakitan siya. Pero madugay niyo kasuod, wa nay kinto-kinto. Usahay magbinuangay lang kutos masakitan. Pareha pa bitaw na diri sa simbahan, kanang mga bag-o pa ganing pari, moingon dita tahuron tana kay wa pa man ta kasinati. Pero makasinati na kita nga, mo din ni pari adi ay pwede ra din ni ingon anion. Sayon-sayonon na pod, no. Mosa na dia sa to ang pag-ilas sa Ginoo. Usay mo ingon ta nga, ana kay ilan ako sa Ginoo igo ra ni musimba, magampo, igo na ni. Pero dili baya diha ra kutob. Kaya atong pag-ilas sa Ginoo, dili baya kay makamautang mo ampo at tubangan kaniya. Kundili magatud pud sa kausaban, sa kasing-kasing o pagka maayong silingan. Muna ang ato ang pag-ilas sa Ginoo, dili di ini mahog og karon ra kutob. Walay katapusan ang atong pag-ila-ila o pagdiskubre kung unsa ang Dios diha sa atong kinabuhi. Karong adlaw ato sa gisaulog ang piyesta ni San Jose, diin gitawag the worker, ang mamumuo. Ato nakita diha sa kinabuhi ni San Jose nga siya ang tao nga motrabaho gyud, walay daghang kondisyon, walay daghang reklamo. O ang pagkakugihan ni San Jose nagatud usab ngadto sa atong espirituhanong pagsabot sa pagpanarbaho. Motrabaho kita dili tungod kay nagapas lang ta sa sweldo nya. Kung way sweldo, di na ta mo tabang, di na ta mo suporta, di na ta mo trabaho. Kung walay kanang imuhang incentives, di na lang kita magunahon nagtabang. Si San Jose nagtudlo kanato nga mutabang ta, mutrabaho ta, kutob sa atong mahimo. Kay ang Dios raman ang maghatag kanato dugang kasaligan. Dili ang atong kaugalingong kaakuhan may atong saligan, kundi ang Dios nung pag-amuma. Diya sa atong unang pagbasa, nagpahinumdom kanato gikan sa basahon sa Henesis nga gibuhat sa Dios ang kalibutan sulod sa unong kaadlaw o sa ikapitong adlaw may pahulay siya. Gibalaan sa Ginoo ang ato ang pagpanarbaho, ingon masab ang atong pagpahulay. Importante pod nga naa kay rest day. Importante pod nga naa kay day off, no? Munang tahuro nato ang atong lawas, kinahanglan pog pahulay. Atong utok, atong hunahuna, atong pagbati, kinahanglan po na og rest. Munang dili nato abusuhan atong lawas. Nga sigil ta pangitag trabaho, kalimtan na lang ang Ginoo. Ang rest, da pinakanindot nga pagpahulay, mao ang paghatag og panahon uban sa pamilya ug sa Ginoo. Amen. Palihog manindog. Musangpit kita kang San Jose ang mamumuo, samtang magampo kita alang sa tanan natong mga panginahanglan. Moingon kita, Ginoo, dungga ang among pagampo. Ginoo, dungga ang among pagampo. Nga ang simbahan, padayong magmantala sa kabilinhon sa hustisya, isip tinubdan sa atong kalinaw, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pagampo. Nga ang mga nangulo sa gobyerno ug ang managdumala sa ekonomiya, maghago alang sa makiangayong pag-apod-apod sa mga bahandi, aron mapalambo ang dignidad sa tanang katawhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pagampo. Nga ang mga negosyante, mupakitag pagtabad,
alang sa ekonomikanhong tingusbawan sa tanang katawhan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo duga nga among pag-ampo. Nga ang mga kabus ug ang walay trabaho makakitag distintig panginabuhian. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo duga nga among pag-ampo. Nga imong dang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo ngang halang dun Teopelo kamumot. Mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo duga nga among pag-ampo. Nga ang mga matuuhong nihalin na, nga naghago sa dinhipas sila sa kalibutan, makaangkon sa ilang ganti, sa sunod nga kinabuhi, magampo kita sa Ginoo. Ginoo duga nga among pag-ampo. Amahan sa among manluluwas, sa paghiusa namo sa among mga pag-ampo uban sa pangama ni San Jose ang mamumuo, tabangi kami nga makaplagan namo ang dignidad sa among pagpanarbaho ug pagpamuhat. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Daigon ikaw Diyos sa tanang kalibutan, kay gikan sa imong kamangging hatagon, nadawat na mo kining among gihalad, ang panugbino nga abot sa yuta, ug ginamasa kamot sa mga tao, nahimo silang kalanon sa kalagalang kanamo. Daigon ang Diyos, daigon ang Diyos, daigon ang Diyos hangtod sa Mga igsoon, pagampo kamo, aron ang atong mga halad dawaton sa amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo, sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa kapuslanan sa tibok niyang santos nga simbahan. O Diyos, tinubdan sa tanang kaluoy, sudo nga kining among mga gasa nga among gihalad sa imong kahalangdon, agig paghandom kang San Jose. Itugot nga maluluyon, aron ang mga gasa nga hinalad may imong panalipod sa tanan nga nagampo kanimo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, ug nga kami pinaagi sa angayan nga pagdaig, maghimaya, magpasidong ug magsaulog kanimo diha sa piyesta ni San Jose ang mamumuo. Kay siya ang tao nga matarong nga gihatag mo nga bana sa birhen nga inahan sa Dios. Siya ang alagad nga maunongon ug mahuna-hunaon nga gibutang mo nga pangulo sa imong panimalay. Aron sa iyang pagkaama-ama, magbantay sa imong bugtong anak nga mao si Jesucristo among Ginoo, nga gipanampon sa gahom sa Espiritu Santo. Ug busa uban sa makasing-kasing nga puno sa gugma, duyog kami sa mga anghel karon sa tanang adlaw sa mong kinabuhi, sa pag-awit sa imong himaya, diha sa kaawit sa walay hunong nga pagdaig sa pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Usana sa kahitasan, daigon
Santos kayo ikaw Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalangin mga espiritu aron pagsantos nini mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagbasakit sa iyang kaugalingon mikuha si sapan, mipasalamat kanimo Amahan. Mipikas mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat pag-usab kanimo Amahan. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalik nanhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niningpaan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Imo ang mahingpit kami sa paghigugma. Uban ni Leo among Santo Papa, ni Alberto among obispo, siya makaabag nga obispo sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuong nangamatay. Malaumon mabanhaw sila og ang tanang nangamatay. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag simong naong. Kaluy-i kaming tanan. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Uban ni San Jose iyang bana, karong adlaw among gihandom iyang kapistahan. Uban sa mga apostoles o sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon, amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag na kanimo makagagahom nga Amahan. Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Karon mag-ampo kita sa Amahan, gamit ang pag-ampo gitudlo sa atong manunubos. Amahan namo nga nasa mga langit, padaygon ang imong ngalan. Umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasaluwa kami sa among mga sala, maingon nga kami nagapasaylo sa mga nakasala kanamo. O dili mo kami tugyan sa mga pagsulay. Hinuno-aluwa sa kami sa daautan. Mangayo kami
kanimo Ginoo nga imo kami luwason sa tanang kautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug may layo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay imong managing harian ang gahom maging maya hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, nga kung kalinaw ihatag ko kaninyo. Ginoo, ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, kay ikaw buhi ug nagahari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manosab kanimo. Ato ipakita ang timaan sa ato ang panag-inigsuunay. Kodero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kodero sa Dios nga nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kodero sa Dios nga nagawagtang sa sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ko ngayon kalawat kanimo apan pamulong mo lamang kung mamaayo ako. Sa atong mga mata atong nakita ang binhi nga mitubo ug milambot, ligon ug tiunay kanunay dangpanan sa atong hingpit nga kaluwasan, sa atong mga dunggan atong nabati ang pangaliya sa katawhan nga nagsampi, nga giyahan sa katumanan sa langit nung gingharian, uban kang Maria ang atong inahan, maghugpong ug magamahan tang tanan, kay kita hiniusang simbahan nga nagtudlo, nagalagad, nagbalaan, pinaagi sa grasya ni Senyor Santo Niño, kakita usa ka simbahan, usa ka Kristohanong katilingban, usa ka Kristohanong katilingban. Magampo kita. Kaming nangabusog sa langitong pagkaon, nangamuyo kanimo, aron pinagi sa panig-ingnan ni San Jose, makabuto tanamo kanunay ang bunga sa kalinaw nga tunhay, dinhi sa pagpadayag sa mong kinabuhi, og sa mga kamatuoran sa imong gugma. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manosab kanimo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Mahalad na ang misa, dada ninyo ang gugma ug ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.
Good morning, brothers and sisters in Christ. Together with our personal intentions, in this holy sacrifice of the Mass, let us include to our prayers these following common intentions. Thanksgiving Mass in honor of God the Father,